Ay, salamat. Lapit na. Dalawang buwan na hindi ako nagbike. Parang hindi ko na alam mag-trail ulit. Ayun na. Huh? Wala talaga. Wala na. Bitin. Ini walang 2.000. Mas sakit mana itu kalaban itu nyari. Hop, bike. Tanggal. Tanggal siya. Ga. Ada Nakakalas ko din na to. Go, sir. Dito ako sa likod. Ay. Ahon uli. Haba pa to.
Huwag mo lang hapakan masyado yung pedal. Akyat na naman. Akyat na naman. Bike! Tulak. Siyempre, tulak. Ako din tulak. Ah. Oh, mabalahaw. Mabalahaw. Oo, may alin ako. Mabalahaw to, oh. Malikabok. Ah. Tanggal ng arden na naman yung kasama namin. Kawawa. Oh, pigar-pigar. Hey! Hey! Oh! Ganda, oh. Yan. Ganda. Ah! Oh! Pinantay na nila to. Sado.
Bulalo. Bulalo. Wala, bumaba na yung adrenaline. Simentado na. Yan sir. Diyan na. Lalo yung prino, kang pipirit arap. Recover. Baba na. Yeah, boy! Sana lahat ganito. Ha, bitin. Akit na naman. Dapat mga 30 minutes na bubulot ang magdadaan sila. Hindi mo nakita sa espan niya, pagtampling. Uwi na kami. Uwi na kami gamit ang pinagbabawal na teknik uli. Ted. Ay, kuman, di ba naman? Absent-minded na. Okay, ayos na.
Bonk. Nabonk na bonk.